New Year's call sa mga opisyal ug masangkop sa Bureau of Jail Management and Penology gihimong dapit sa BJMP Regional Director nga makapasidaan pantok sa gikatahong kahibian nga nahitabo sa jail facility. Ano yung report? Mga senior officers, jail warden ug ubang mga opisyal sa Bureau of Jail Management and Penology mihatag sa ilang pagtahod kang Jail Chief Superintendent Neil Avisado, isip Regional Director atol sa gipahigayon nga New Year's call kaganihang buntag. Iyang gipasabot nga tradisyon kini sa ilang buhatan ug sa samang higayon nga pagpahinumdom sa iyang mga sakop sa kaimportante nga mutahod sa unsa may ilang tahas. It will somehow also energize the whole organization, re-energize for them to, as a symbol for them to be ready to face whatever challenges. Samtang giangko ni General Avisado nga ang pakigkonsabo sa pipila ka mga jail officer sa pipila ka high-profile PDL aron pagpayuhot sa mga kontrabando mo'y sagad nilang madawat nga taho. Usa niini ang paglambigit sa usa ka kanhi PDL sa Cebu City Jail male dormitory sa mga high-profile PDL aron lang makahupot og kaugalingon nga cellphone sulod sa jail facility. Gipasabot ni Avisado nga sa pagkakaron nagpadayon ang ilang investigasyon kabahin sa pasangil sa usa ka kanhi PDL sa Cebu City Jail male dormitory. Apan dunay bahad ang direktor sa iyang mga sakop nga masutang malambigit sa iligal nga kalihukan. Directing this personnel for them to stay away with that kind of business, or else they will face the full force of the law. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.